Sa atong kinabuhi, dili gid nato kalikayan nga di nato masabtan unsa kabangis ang kalibutan. Sama lamang sa bisag wa nato unsaa pero dako kaayo kalagot kanato. Dako kaayo sila og kaguol kanato, no? Matingala na lang ta nganong dili sila ganahan sa ato naapagani uban nga di gyud nato kaila unya wa gyud sila kaila nato pero mabati nato nga wala gyud sila ganahin nato. Aduna po'y mga panahon nga kita usab maka-encounter og sama niini. Gitawag ni siya subjective enemy. Nga di nato matuyo, di ta ganahan sa usa ka tawo. Wala siya sala nato, wala siya gibuhat nato, pero di kita ganahan sa iya ha. Pero ngano man jud nga adunay mga higala nato nga dili nato masabtan. Mukalit lang sila murag di na kaila nato. Na atay mga higala nga murag dako kay kalagot nato nga wa ta kasabot nila. Ug ikaw igsuon, unsa may imong buhaton kung maka-encounter kag ingon niini? Simple ra gid kaayo. Iampo nimo ang imong kaugalingon. Because that is a message sometimes. Mensahe na nga naa kay dapat bag-uhon. Naa kay dapat nga kanibang usahay nga wala tay delikadisa. Kani ba usahay magpatara na lang ta? Kani ba usahay nga magpagamit na lang ta? Sobra kaayo ta ka buutan, sobra ka ita ka kaayo. Usasad na sa hinungdan nga dili ganahan nimo ang tao kay wa na kay pulos niya. Usasad nga hinungdan nga wa na siya ganahay sa imo ha kay gitolerate man nimo nga ingon anaon kaniya. So kani siya chatan lang kaniya kung kinahanglan kaniya. Chatan lang kaani niya kung naa siya'y tuyo nimo. Nay mga higala nga maka-benefits man sila nimo. Ayo kaini sila kay nanginahanglan man sila nimo. Og amo tamong ug kamo akong pangutan-on mga igsuon unsa may inyong buhaton? May sama ba pud mo nila? Kay sa akong kabahin kung ako lang maningwa ko. Maningkamot ko nga dili may sama nila. Dili ko magtakuban. Mura lang kung walay nahitabo. Magampo ka para sa imong kaugalingon. Natagan ka og kusog. Unsa maning kusuga? Kusog nga dili ka mawad-an sa imong kaayo. Nga dili mo una-unaon nga laksot ning tawhana. Ang imong una-unaon nga maayo ka. Bulahan og mawala ka ining kalibutan ha. Magpahiyom ka sa imuhang grave. Napahiyomon kang mubiya ining kalibutan nga no. Wala man kay kaligot-got o kaguol sa imong kasing-kasing. Nga maghatag nimo dala nimo kabugat. Magampo gyud ka nga iampo gyud nimo ayaw gyud og kumpiyansa nga kaya ra ni nako. Kay og walay grasya sa kaitasan di gina nimo makaya. Kaning tanan nga naa ka nako. Kaning tanan nako karon. Para nako gasa ni sa kaitasan kay wala gyoy ako gawas ang akong pagkamakasasala. Mao ra gina ako ikapasigarbo ang akong pagkabikal sa akong pagkamasalaypon. Pero ngalan o kaning mga kaayuhan iyaha. Hinulaman ra ni nako ang mga kaayuhan. Munang dili gyud ko mo tukol og ako isig katawo. Pasagdan lang nako sila. Asa sila kutob.
Di po ko mo batbat, di po ko mo sukol. Di lang gid ko kadaghan na gid ka ikong higala mayon ana. Ngano man kang daog-daogon job. Ngano man kang giingon ana tungod kay gialaw man nimo sila. Karon kung ikaw nakapasakit og pulong, mabalik pa ba to? Di ba dili na? Nya maabot man gid ang panahon nga kita na pod sakiton. Mawadaan na tagkusog, di na takusgan, mawala na nato ang tanan. O bisan pag unsaon ni bisag pila pa nimo ka professional, pila nimo ka dato. Kana mahanaw na ang tanan. Asa man ka. Di ba makahinuklog ka sa mga tao nga imong nasamdan nga balatian. Maong bintaha gayod nga ikaw magpaubos. Og imong dawaton nga mao gani realidad sa kinabuhi. Na ay tao nga di gyud ganahan nimo. Na ay tao nga bisag unsaon nimo buhat, maayo. Laksot gyud kanila. Na ay tao nga di gyud siya ganahan sa imuha. Na ay tao nga bisag unsa pa imong buhaton, bisag wa pa kaniya ilhi, lagot gyud siya nimo. Usa na ang kasuya nga one of the 7 capital sins. O bati gyud kasuya, pero unta kita nga tao masuya magid ta, pero inda paagi nga maninguha ta nga mahisama ta niya nga dili pud ta mahimong makaluluoy, pero never ta nga ubaton og kayugot sa atong kasing-kasing. Maura gina sa mga tao nga dili ganahan sa ato, iampo ra gyud nimo sila, ayaw ang ilahang kamalasan, kundi iampo nimo nga sila dili mahut, dili nya anak. Akong anak sigin taon nga kuan. No? Iampo nimo sila nya alabaw na gyud ang imong kaugalingon. Imo gyud ang iampo imong kaugalingon nga kusgan ka nga makalahutay ka, mao gina imong iampo. Mo ni ako ang youngest, no, youngest na ko ni pura buyag, no. Mapinanggaon kaayo ni akong mga anak. Ulahan kaayo ko ani nila tungod sa ilang kapamilanggaon, iyan akong ihulgag